Agoy, kasakit sa kurayong ba? Asa naman di ako balay, oy. Pinar ba katuig ko kani? Libod ba kayo? Ay, kakutas. Ay, kung di hubak, hutoy naman eh. Ay, urag mauman to. Pagpaori ako panimalay. Ay. Ano man eh? Hanap ako pananaw eh. Naaba siguro ko eh. Katarak. Ay, murag. Ay, murag ako rin pananay. Pag-amo na dyan eh. Mga apo. Sugata itaw na ninyo inyong lolo. Ay. Oh, lo, namin ka lo. Ay, di suroy. Gimingaw ko sa akong mga apo, sa akong anak. Di suroy ko sa karaan kong balay. Ay, pila naman kayas nga wa ko makaanhi, ay. Ay. It's been a long time without you, my son. Woo! Bring it down, yo. Ay, kakutas. Ay, sipat pagin kayo inyong lolo. Sugatas, lolo. Hubog lolo ako. Pero ate ko. Sige, baby. Siguro, lolo. Talaga. Okay. Ay, Oh, pa. Naam lagi ka pa. Opa. Pag-blaze mo sa inyong apuha, no? Gasige na mag-email diya. Pag-blaze mo. Pag-blaze mo sa inyong lolo. Ikaw, please lolo nyo. Ay, kagwapas ko. Ay, sigduha email. Ay, kamanga gwapo. Please lolo. No. Ay, kamanga gwapo. Sa kong apple. Pa, din mo ka nagkatunan ng opa ba? Ay da, kato silingan na tong babae, nakabadag koreano. O tayo mo matukan, natukan ko. Mong nakaton ko. Pa, unsa ba yung nakatunan mo nga Korean pa? Ay kanagong mangihi, kahion ko. Ay wish dito. Pa, unsa na hinapon na ng gisipon? Ay hinapon sa sipon. Sikma. Kung di badag sikma, hingo siya. Ay pa, tiwas na kuguna diri ba? Malingaw man sa guni mo pa? Ay, kapait sa kong kinabuhi. Nipadayon silang gimbuhaton. Pero adyo ko ang dahagkaon. Unsa man na imong giduaan, apo? Emil Lilo, Emil. Ay, muduwa man sad ko, ana, apo. Metek glory na gani ko. Nani ka silpon lo? Ay na, oy. Di lang ni matouch kung lag. Asa man lo? Ay, dire. Wa ba ka ni magubang screen protector nga napiit man di ganiha? O, dara, di gani matouch kung lag. Di na matouch lo eh. Kikipad mo na. Mao bitaw. Atong panahon sa 1960, nakahimamat ko ng mga hero sa ML. Sa panahon nga ako construction worker, magsigimig Masha. Diba si Masha? Masha. Karon, og moabot ang sun. Ay mo pa zilong me. Mo ba zilong? Kay mahadlok me mo. Hatsyo! Sus, diha bitaw to ni aging nga babay. Nangutana na si So, ingon siya nga, minyo na kami ga.
Oy, nitubag ang babae. Murag kaila, guro mo anak niya. Liingon mga. Wa ko'y bana. Ay, di kay mamat ko ng mga hero. Oy. Apel man gani ko sa hero. Mabalo? Ay, mao, John. Lo, unsa may katambag mo sa mga baton ron, lo? Ay nga, kung ikatambag sa mga batadon karon. Ay kamong mga batadon, o dahasa ninyo ang edukasyon. Aron inig abot sa panahon, dili mo makonsumisyon. Kay basin unyag ka mo, maigo sa injection. Oh, siyam kakabulan, ma-infection. Basta ang importante, eskwela lang mo og taro. Para sa inyo, nga ka, og ma. Oh. Maura ka na. Mao ba, lo? Ay, mauli na lang ko. Ay, nisuroy ko dere para mukaon. Wa man diya ko'y kaon. Kaway mga ayog, way mga hinungdan. Kung mga apmakan. Oh, mahanap. Di mo kang kakat-on ako. Pa, sa di hinapon sa ay. Ay, sige, sige. Di may matouch, lo. Kipad mo na. Lo, unsa may ikatambag sa mga... Lo, unsa may ikatambag nimo sa mga... Kakatapit na tada. What's up mga idol? Shoutout ko ni Chamomile, Faye, Miss Mitch Makulit, Renz, John Renz, Marlon og Carl Taborada, Mariket, Princess Wayan, JF Conson, Carlos Miguel Taborada, Jailor Domdom, Angel Mary Banosong, og Alikar, og asawa niya nga si Jack Jack, og anak niya nga si Bless, og Zarko Mary Jane, Tapere Loybert, Roslyn Lee, Shaira, Grancia. Salamat kayo. Shoutout ko ni Ricky Kanyas. Shoutout ko ni Marlon Yoko o ni Jerel Yoko. Thank you. Kung gusto tayo ganahan magpa-shoutout, leave a comment below. #10 gram! And don't forget to subscribe. Thank you.